Panimalay sa 75 ka mga pamilya sa Ecoland, Davao City. Gidanyos sa Sunog. Alang sa kumpleto detalye, nanukagikan sa Davao City, katropang Marvin Ibano. XFM Report. Ibana-bana ang moabot sa 75 ka mga pamilya sa Purok 22 Malambuon, Barangay 76-A, Ecoland, Davao City ang temporaryong gipahiluna sa evacuation centers. Human Gidanyos sa dakong sunog ang ilang mga balay bandang alas 3 sa kadlaw ning milabayng adlaw. Matud ni Davao City Fire District spokesperson, Fire Senior Superintendent Frances Marisandrias, niabot sa third alarm ang sunog nga mao'y hinungdan sa pagkaugdaw sa 50 ka mga Panimalay, samtang 15 ang partially damaged. Gibutyag nga usa ka residential area ang gibulabog sa sunog, kung asa anaa sa 2,000 square meters ang gilapdon sa naapektuhan. Hinuon walay natalang casualty o injured sa maong insidente. Dugang butyag sa BFP Davao nga impunto alas 3 sa kadlaw nila nadawat ang report o gideklara kining fire out alas 7:04 na sa buntag. Padayon pa nga giimbestigahan ang gipanukaran sa kalayo ug ang posibleng kantidad sa Gidanyos sa maong insidente. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ibano, XFM News.